Ang pulong sa Dios kinsa nagmugna sa kalibutan nahimo nga unod ug mianhi sa iyang kaugalingon aron sa pagtubos kanila. Karon nga nagbitay taliwala sa duha ka mga kriminal, siya gilansang sa krus niadtong iyang gianhi aron sa pagluwas. Ang pagpadayon ni Hesus sa iyang matubsanon nga misyon taliwala sa ingon nga makalilisang nga mga kahimtang nagbarog nga sukwahi sa pagyubit, pagpaantos ug pagpakaulaw nga gipahamtang sa iyang mga kaatbang kaniya. Sa pagbansay sa unsay iyang gitudlo sa iyang mga sumusunod sa pag-ampo alang sa mga nagmaltrato kanato, si Hesus mibalik ngadto sa Dios uban ang usa ka hangyo. Amahan, pasaylua sila kay wala sila makasabot sa ilang gibuhat. Nga si Hesus mutawag sa Dios nga Amahan samtang siya gilansang sa krus, naghulagway sa suod nga relasyon nga gipadayon ni Hesus uban sa iyang Amahan hangtod sa katapusan gayon. Si Hesus midangop sa ilang pagkawalay alamag samtang siya nahimo nga halad sa pagkasad-an alang kanila. Si Hesus adunay palasanon alang sa walay katapusang kaluwasan sa iyang mga kaaway, dili alang sa iyang kaugalingong pag-antos. Ug siya nagpataliwala dili lamang alang ni adtong kinsa nagtinguha sa paglutos ug nagpatay kaniya, kundi usab sa tibuok kapanahunan alang kanimo ug kanako nga nagtanyag og kapasayloan alang sa atong mga sala. Kadtong pag-ampo ni Kristo alang sa iyang mga kaaway naglakip sa kalibutan. Gidala niini ang matag makasasala nga nabuhi o kinahanglan nga mabuhi, gikan sa sinugdanan sa kalibutan hangtod sa katapusan sa panahon. Ang pagkasad-an sa paglansang sa anak sa Dios ania kanatong tanan. Ngadto sa tanan ang kapasayloan gawasnon nga gitanyag bisan kinsa nga gusto mahimo nga adunay kalinaw uban sa Dios ug makapanunod sa kinabuhing walay katapusan. Ug kana akong higala mao ang labing maayong balita sa Ebanghelyo.